Nakatubig kong napaabot kong nakita sa butang puno ng kinabuhi ko. Praise God, sa makausa pa maayong adlaw kanatong tanan o maayong paglantaw nining video o kinigson continuation kani sa ato ang gidiscuss may tungod sa kinsa man ang tinuod nga simbahan o iglesia nga tinukod o gitukod ni Kristo, no? So kanigson ato ning continuation atong gidiscuss. So part 2 kini sa ato ang isgutanan karon. Naigsoon kanina or sa mga oras nga nilabay mga igsoon ato ang isgutan katong pamahayag sa atong higala, no, nga Seventh-day Adventist Church nga sila ang kanang tinukod kuno ni Kristo tungod kay sumala sa Genesis chapter 2 verse 2 nga gibalaan sa Dios ang adlaw nga ikapito o mismo gipahulayan sa Dios. So diha igsoon ming exist daw sila. So atong giklaro nga dili siya tinuod igsoon nga claim nga sila existing na sa unang semana sa pag-create, no, sa kalibutan, sa yuta o sa tanan nga naa sa kalibutan. So dili tinuod igsoon nga sila existing tungod kay tungod kay sa atong nabasa, no, nga ang sa Genesis chapter 2 verse 2 ang nipahulay ang Dios. Unya wala pa nagsugo ang Dios nga si Adan ug si Eva kay siyempre at nitong panahon na igsoon is human na igsoon nga gilalang sa Dios ang tao. So buot pasabot igsoon presente na si Adan ug si Eva. So karon igsoon akong gisundan ang iyang gipamatuod nga existing na daw ang Seventh-day Adventist Church. Ang word mga igsoon nga existing kanang naa na, di ba? So nanay mga actions or once nga existing gani ka, kung unsay mga command sa Ginoo nga na panahon na, so syempre kung tinuod nga existing, so ga-follow sab sila na sila mga actions o mismo pod ang Dios if tinuod nga existing na ang simbahan nga Seventh-day Adventist Church sa Genesis chapter 2 verse 2 ang Dios unta nag-order na ngadto kang Adan ug ni Eva nga mapahulay kung tinuod man o kung tinuod man sab nga apil ang tao sa kapahulayan nga gihimubuhat sa Dios sa Genesis chapter 2 verse 2. So atong napamatud-an igsuon nga usa ka dako nga kadabagan ibang bakak, no, ang iya nga pamahayag tungod kay dili ang iya pamahayag is existing, dili siya mo connect sa Genesis chapter 2 verse 2 tungod kay ang church mo God Seventh-day Adventist Church when we say church, ang translation na naigsoon is grupos mga tao nga or mga nagtuo sa Dios or grupo sa mga tao nga nagaalagad o nagatuo sa Dios. So dito igsoon wa man grupo bisan isa nga ika-represent nila sa Biblia nga kauban sa Dios nga mipahulay sa adlaw ikapito. Pasabot dili sila existing ug dili sila dili igsoon ma-claim nila nga existing na silang daan. So direct pagkasulti igsoon sa lain nga pagkasulti pag mo claim gani kay gala igsoon nga ikaw na tapos layo ra kayo ang imuhang statement ug dili siya mo connect sa mao nga verse nga imuhang possible nga gamiton. So ang resulta dili siya, kung pag dili siya connected, so ang mahitabo na bakak mao man ay connection bakak o dili. So karon napamatud-an ako nga usa ka bakak ang iyang statement. Now sa iyang statement igsoon tungod kay nagtuo sila nga sila daw ang existing na sila na daw silang daan, iya pon gigamit ang sa Tito 2:13 ayon dito nga bulahan tumasod igsoon ang Tito kapitulo 2 bersikulo 13
nga naging ng pulong sa Dios, no, sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13. Ingon ni igsoon nga mabasa nga magapaabot sa ilang bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himayan ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Ang iyang gikuha diri nga punto kay lagi existing na daw sila sa Genesis chapter 2. Gikunik na pod niya. Pag iyon sa Tito 2:13 nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom. Ang word din nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom. Ang atong iya nga gi-claim nga sila ning mga church nga nagpaabot sa bulahan nga paglaom ni Kristo nga dakong Dios ug manluluwas. No, pero nambiron para igsoon sa Genesis pa lang daan nga gigamit, dili na niya ika-prove nga sila. Now, proceed tayo igsoon sa ato sab nga lain nga bersikulo nga abrihan o sumala pod ni igsoon sa ilang gipanggamit gihapon. No? Kining sa Mateo 16:18. Dini na. Sa Mateo mga higala chapter 16 verse 18 nagingon ang pulong dinhi, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. No, karon iyang gigamitan diri nga ang iglesia nag-refer sab sa Seventh-day Adventist Church. Samot na nga dili sa igsuon nga mo refer sa ilaha tungod kay sa unang nila nga foundation nga bersikulo na ano no sa dito ba na kumbaga nasukod na kung tinuod ba ang iyang gisulti. Unya diri igsuon sa Mateo 16 bersikulo 18, osbo na ko, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Kama, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog kaniya or kaniya. So ang iglesia igsuon way lain diha nga gitudlo ni Kristo nga sultian ko ikaw Pedro nga ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia. Giklaim ni Kristo nga iyang iglesia. So unsa man igsuon nato pagpamatuod nga tinuod nga iglesia, kung kana sa tinuod ba na nga iglesia o ang Kristo na nga iglesia. Number 1 mga kaigsuonan, ang iglesia igsoon, di ba? Mag-isgot tag iglesia, wa na ilain gitunbok diha si Kristo mingon siya, sultihan ko ikaw Pedro nga ibabaw nining bato. Ang bato nag-refer kay Kristo. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Patsabot igsoon, iyang tukuron ang iyang mga katawhan. Karon igsoon, unsa man di ay pagprobar nato nga kana siya may tinuod nga iglesia o katawhan sa Dios. Ang Seventh-day Adventist ba nga nag-claim sila nga existing na silang daan sa Genesis chapter 2 verse 2. Kay ang Dios mingpahulay sa adlaw ikapito. Pero di nato mabasa nga dunay kauban ang Dios nga mingpahulay. Di sa nato mabasa nga ang Dios mi order kang Adan og ni Eva nga Adan, Eva pamahulay mo. Kay karon adlaw ron nga balaan. So di nato madili sa igsuon prove sa ilaha nga sila ni. Now unsa na to mag prove igsuon og unsa na to pag-ila ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Kay mingon man si Kristo sa Mateo 18 bersikulo 16, Mateo 16 bersikulo 18, yung sa igsoon nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw nining mga bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Unsa na to pag-ila igsoon? Ang gisgutan unang-una miyon si Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Pasabot igsoon, ang iglesia ni Kristo way lain igsoon kat nagsunod sa doktrina
sa tinudluan o sa katudluan ni Kristo. Mao na sa igsoon pag-ila nato sa tinuod nga iglesia. Dili borkit nga maghisgot na ka, magkaratulan na kag iglesia ni Kristo, tunay ka ng iglesia ni Kristo. Dili na sa igsoon. Di porke igsoon nga naghimo ka og kaditula sa imo nga building diha nga simbahan nga Seventh-day Adventist Church itinuod na kang iglesia ni Kristo. Ang prueba igsoon aron ka mailhan nga iglesia ni Kristo, nagsunod ka sa mga doktrina nga iya ni Kristo. Pag ikaduha igsoon, nagsunod ka sa doktrina nga gitudlo sa mga apostoles nga giauthorize ni Kristo. Karon igsoon, doon na kayo option nga ihatag ninyo. Halimbawa, ang usa ka simbahan nga wala siya magsunod sa doktrina ni Kristo, or nag-claim tod siya nga siya nagsunod sa doktrina ni Kristo, pero ang mga giauthorize ni Kristo sa mantala or kanang tawag nato igsoon og pagpalapnag sa iyaha nga pulong mga apostoles, kung kana gisupak na sa mga tao unya nagtuo sila nga kami iglesia ni Kristo, pero ang doktrina sa mga apostoles nga gisugo ni Kristo gisupak-supak o sukwahi ang ilang doktrina, sabotable na sa igsoon or understandable na siya nga dili sa tinuod nga iglesia ni Kristo, o di sa matawag og sila nang point out ni Kristo di sa Mateo 16 versikulo 18 nga ikaw mao sa Pedro, og sa ibabaw nining mga bato pagatukuron ko ang akong iglesia. So di na sa igsoon maprueba pag ang doktrina na nimo sukwahi sa doktrina nga gitudlos mga apostoles. Na unsa man di ang doktrina sa mga apostoles nga mailhan nato nga kana ganing makita nato nga kana sila pag nakasunod ka sa doktrina sa mga apostoles, ikaw may tinuod nga iglesia. No? Number 1 igsoon, ang mga apostoles, kung imo basahon sa wa pa mokayop si Kristo sa langit igsoon, nagbilin sa sugo. Ang sugo sa mga ni Kristo igsoon ngadto sa mga apostoles, yun sa Mateo 28:19, gitawag na sa igsoon og the Great Commission, dakong sugo. So ato nang basahon igsoon ang Mateo 28 versikulo 19. Muni say unang-una gid igsoon nga sugo ni Kristo. Sa wala pa siya mukayab sa langit, sa dayon na siya mikayab sa langit, human na siya nabanhaw. Miyon siya. Sa versikulo 28, Mateo kapitulo 28, versikulo 19. Basa. Busa panglakaw kamo nato sang sudong igsoon sa 16. Mateo 28 versikulo 16, ug ang napulog usa ka mga tinun-an nga ngadto sa Galilea sa usa ka bukid nga gitudlo kaniya ni Hesus. So ang gitudlo ni Hesus ngadto sa Galilea ug ang nangadto igsoon mga apostoles, pila man kabuk napulog usa. Karon sa 19 igsoon diha na gasugo na si Kristo ngadto napulog usa nga iyang gitigom ngadto sa Galilea. Iyon siya sa bersikulo 19, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila. Praise God. Sa 20, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa akong gisugo kaninyo, og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Unsa daigson? Sa Mateo 28 versikulo 16, gisugo ni Kristo 11 ka mga apostoles. Sa bersikulo 19, laktod ta, bersikulo 19, diha na ang Great Commission nga gisugo ngadto sa mga apostoles. O kana gisugo ni Kristo. Iyon sa Kristo, busa panglakaw kamo sa unsa? Sa tanang kanasuran. Ang gisugo mga igsoon tanang kanasuran ang mga apostoles. Unsa ibautismo? Ibautismo nila ang ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon, pangutana. Unsaon nato pag-identify nga ang tinuod nga iglesia
or nga kana siya tinuod nga tinukod ni Kristo nga pagka-iglesia. Number 1 igsoon atong balikan ang magtutukod sa iglesia si Kristo. Sumala sa Mateo 16 versikulo 18 ingon si Kristo, ikaw mao si Pedro og nining maong bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Pasabot igsoon ang motukod sa iglesia si Kristo. Karon unsaon nato pag-ila kana siya tinukod ni Kristo. Okay. Sa Mateo 28:19. Now, balik sa ta sa Mateo 16 versikulo 18. Ayang gitugaan og gitagaan ni igsoon pag-ila mao si Pedro. Si Pedro apostoles o apostol ni Kristo. O sa Mateo 28:19 igsoon gisugo niya mga apostoles na pulog usa, mga apostoles. Now, pagsugo niya dito nga ipawali ang iyang pulong sa tanang kanasuran na pulog usa, mga apostoles. O ang sugo ni Kristo mga higala pusa panglakaw kamo sa tanang kanasuran og iwali ninyo atong masadigsoon. Busa panglakaw kamo sa tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ang isugo ni Kristo mga igsoon nga aron sila manglakaw dito ang bautismo. Ang iyang gisugo mga apostoles. Now karon, nasabtan ba sa mga apostoles ang sugo ni Kristo? Of course nasabtan. Kung imong basahin ang diha sa libro sa Lucas, ang mga apostoles, when we say kada gani ibang binuksan ang ilang salabutan, ang Dios nagbukas sa ilang salabutan, wala na ilang tao maka-question. Di na nimo ma-question nga insakto nga sayop na to siya. No. Tungod kay ang Dios mo nag-abli sa ilang salabutan mga higala. Ikaduha nga punto, kung ang mga apostoles mao gi-authorize ni Kristo o anay lain, di na pwede nga imong supak-supak una kay sila raman ang gisugo, sila ang gi-authorize ni Kristo. Now, ang mga apostoles ba nakasabot ba sa sugo ni Kristo? Sa Mateo 28:19 nga iyon si Kristo, lakaw mo sa tanang kanasuran, bautismo sila sa ngalan sa Man, sa Anak o Espiritu Santo. Kung maingon ang mga Trinity ani igsoon nga kining kasabot ang mga apostoles na usan ninyo nga inyohang gitagaan o usan ninyo igsoon nga inyohang gialigar si Kristo. Kung maingon mo nga ang mga apostoles wa kasabot sa sugo, pero kung maingon gani mo nga ang mga apostoles nakasabot sa sugo ni Kristo, ang mga apostoles igsoon nagbautismo sila sa pangalan ni Hesukristo. Nga naman igsoon, nga naman nga ang ngalan man ni Hesukristo ang ilang ibautismo. Tungkol kay sumala pa sa sugo ni Kristo diya sa Mateo 28 versikulo 19 nga bautismo sila sa pangalan sa Amahan. Pasabot igsoon sa diya nga namautismo sila ang ilang nasabtan nga katuding ipabautismo ni Kristo katong pangalan sa Amahan, dili ang word Amahan, no? Og di mo aligar nga si Kristo or di mo maaligar mahigala mga Trinitarian nga si Kristo katapagi ang matinuran ni Kristo dili binuksan. O kung musupak mo sa Biblia, murag ba na ito sa igsoon nga maila na to nga kanabang nagsulti gimog bakak. To kay sumalapas balang kasulatan ang mga apostoles binuksan ang ilang salabutan. Unyang nagbukas ang Dios. Unya ang ilang gisunod igsoon nga bautismo sa pangalan ni Jesus. Kay nga naman igsoon, once binuksan ka, ang Dios mo nagbukas nimo ang mga butang nga di nimo masabtan. Kana sa igsoon 100% ang Dios mao'y naghatag kanila og pagpasabot, di na nato ma-question nga tao. So kung unsay sundon unsa gani pagtuman sa mga apostoles, halimbawa ilang gibautismo ang ngalan ni Hesukristo, di maunay pasabot igsoon, understandable na siya nga ang gipasabot di ay ni Kristo diya sa Mateo 28:19 ang ipabautismo di ang pangalan sa Amahan, ang pangalan ng Anak, ang pangalan ng Espiritu Santo, mo na ipabautismo ni Kristo. Kasi sila man ang gisugo ni Kristo sa maong sugo mahitong sa bautismo. Now, karon mahigala, mo ni atong pag-ila. Kung ikaw tinuod ka
nga simbahan o iglesia ni Kristo nga tinukod ka ni Kristo, mailhan nimo igsuon ang maong doktrina. Mailhan nimo pinagis doktrina. Ang doktrina, baptism in the name of Jesus Christ. Karon, kung dili gani baptism in the name of Jesus Christ, so pakiro na sa mga apostoles. Kasupak-supak na mga higala. So kay supakiro man, number 1 nga ilang gisupak si Kristo nga mao'y nagsugo sa mga apostoles, mao'y nag-authorize sa mga apostoles, mao sila number 1 silang gisugo. So unsa may tawag igsuon og sila mao'y mga supakiro sa sugo ni Kristo, idi ang tawag sila dili sila piki silang pagkatinukod. Ang tawag na igsuon is nag-claim lamang, nag-claim nga sila tinukod ni Kristo pero supak sila ni Kristo. Unya ang tawag na igsuon tigpakarong ingnon, no? Sakit ra ba ng termino nga tigpakarong ingnon? Nga miyon ka nga ako gitukod mi ni Kristo, existing na mindaan sa wala pa sa una pang semana sa creation day o sa creation week. Una pang semana gitukod na mindaan, tapos ang imong doktrina dili sa sukuhay sa doktrina ni Kristo. Ang tawag ana igala igsuon piki nga pagkatinukod. Tinga naman, ang tinuod nga pagkatinukod nagasunod or connected siya sa katudloan ni Kristo. Now, inani lang maigsoon ang pag-ila nato kung kana ba nga mga simbahan tinukod ni Kristo o dili. Inani lang igsoon mga higala nga makalantaw nining video. Posisahan nila ninyo ang ilahang simbahan. Pangutan-on ninyo sila unsa ilang bautismo. Pag mabautismo na sila, dili gamit ang pangalan ni Jesus, kana piki na naigala nga simbahan. Kaya ilang gisupak diha mga apostoles. Number 1, gisupak nila si Kristo nga mao nagsugo sa mga apostoles. No? Number 1, mao ilang gisupak si Kristo. Unya, ikaduhang punto mahigala, ang doon na po yung mga, kung doon na po yung may balaan nga nato nga mga nag-claim po nga kini siya kami may una nga natukod nga simbahan, kami may pinakauna sa tanang simbahan, unya dili gihapon sa connected o dili gihapon sa haom sa doktrina ni Kristo, wa gihapon nagbautismo sa pangalan ni Jesus, piki gihapon na. Kaya nga itong topic karon igsoon, si kinsa man ang tinuod nga iglesia o simbahan nga tinukod ni Kristo. So maghisgot kag tinuod, kabang tinuod sa may laing terminus tinuod mga higala, sa English pa sa lingua is genuine, original. Mo ni pulong mo ni laing translation or kanang pag-sulti sa tinuod, original. But pasabot dili piki. Unsa man kinsa kinsa man ang tinuod nga simbahan o iglesia ni Kristo nga iyang gitukod. So maghisgot tinuod dili piki. Ang mga apostoles nga gisugo ni Kristo, nagbautismo sila sa pangalan ni Jesucristo. O niya ni kaylap igsuon sa tanang kanasuran kay mo may sugo ni Kristo. Pagkaylap mga kaigsunan, ang ilang gidala baptism in the name of Jesus Christ. So karon pag dili nimo mabasa sa ilahang katudloan kung lahi ang ilang bautismo, ang matawag na igsoon piki, mini nga pagkasimbahan, wala magtudlo sa kamatuoran. Mao na nga kini nga program igsoon o sisa sa kamatuoran, ako nang hinaot no nga mabuksan ang inyong salabutan. Kay nasayod ko igsoon nga doon sa mga tao karon nga wala pa taon makasabot, no? Kumbaga kailangan pa nga ilahang maabli ang ilang salabutan aron masabtan nila kung unsa man ang kamatuoran nga nasa Biblia, no? Kay daghan kay igsoon nga naga-express sa ilahang tinuan through social media. Pero kung imo gani igsoon nga uting kayon o imo gani igsoon nga i-search ang ilahang teaching sa Biblia, perting layo no? Ako manginaot nga bisan unsa pa man
bisag unsa pa man nimo pag sa ako lang kaingon igsoon, bisag mangugat pa ka diha, mangugat pa ka or mangugat pa na sila og expose sa ilang doktrina, pero ang ilang katudloan sukwahi sa Biblia o sukwahi sa mga apostoles nga tinukod ni Kristo. Ang inyong pag-ila, mailhan ninyong mga higala nga sila dili gayod sila tinuod nga iglesia o simbahan, tungod kay sila sukwahi man sa katudloan sa atong Ginoong Hesukristo. So ako higala, naningkamot kita no nga ato asab nga ma-expose kining kamatuoran nga nas Biblia, kay kung ang Biblia igsuon magpabilin siya nga dili ma-expose, daghan gayud higala igsuon ang dili makabaton sa kaluwasan. Number 1 igsuon ang kaluwasan. Number 1 igsuon mo ni say number 1 nato nga kaparti sa atong kaluwasan nganuman. Kung sayop ang imong bautismo igsuon, kung ang mga apostoles, kung giun sa nila pagtuman ang mangsugo unya dili maoy pagtuman sa leader sa inyo ang simbahan ang mangsugo. Number 1 ang Marcos 16 versikulo 16 nagingon diha ang motuo og magpabautismo maluwas. So karon mahigala, dunay garantiya di ang bautismo nga kung motuo ka ug unya ang magpabautismo kay igsoon maluwas ka. Karon nabautismohan tud ka, pero ang imong bautismo di pod sa lahi pod sa bautismo sa mga apostoles nga sinugo ni Kristo. So saan ang pagkaluwas? Usmo na ko mga higala, bisan pag mangugat pa sila, mangugat pa sila igsuon o expose sa ilang doktrina, kung ang ilang doktrina lahi ra sa doktrina sa mga apostoles o sukwahi na sa doktrina sa mga apostoles nga gi-authorize ni Kristo, diha nato masayran nga dili tinuod ang ilang simbahan, dili tinuod ang teaching sa ilang simbahan, kundi ang teaching sa ilang simbahan usa ka unsa man, usa ka bunga lamang sa ilang opinion, or sa laing nga pamaagi so ang teaching sa ilang simbahan kana baganing dapig lamang silang gusto, dili dapig sa kamaturan. Unya balikaw na ko igsoon, ang una nga sugo sa wala pa ni kayab si Kristo nga ang iyang pangalan ibautismo sa mga katawhan, magpabautismo ang tao. The Great Commission, magitawag sa Great Commission, dakong sugo ang bautismo mahigala. Kung ang bautismo nining Seventh-day Adventist dili sila sa pangalan ni Jesus, kung ang bautismo nga inyong madungog dili sa pangalan ni Jesus, bantay igsuon nga kana nga teaching dili na sa teaching sa mga apostoles, teaching na sila sa ilang leader lamang higala, no? Bantayan to igsoon, lantaw nato ang mga teaching nila kung igsoon nakasubay pa bas bala ang kasulatan. Number 1, usbo nako, ang bautismo kinahanglan nga ato ang ma-assure or ma-assured nato igsoon nga doon natay assurance sa bautismo kung kana ba insakto ba na nga bautismo, related ba na siya, or kana bang mao ba na ang bautismo o mao inana ba ang pagtuman sa mga apostoles sa mga bautismo, kana nga bautismo mao pa nagmeet lang sa mga apostoles o dili. Kay kung dili na siya ang bautismo nga gigamit sa mga apostoles mga higala, ako moingon igsoon ang Biblia wa gyud matuman nila, nagtuman-tuman lamang sa silang kagalingon. Munang atong pangitaon igsoon ang simbahan nga nagtudlo sa kamaturan, atong pangitaon igsoon ang simbahan nga adunay doktrina nga nagsunod sa kamaturan, nagsunod sa mga apostoles nga gitukod ni Kristo. O kita mga higala, pag nakasunod ta sa doktrina sa mga apostoles,
kung kita igsuon hali nakatuman ta sa doktrina sa mga apostoles, kung ang atong bautismo sama sa bautismo sa mga apostoles, atong makuha mahigala ang assurance nga kita mao tinuod nga tinukod ni Kristo. Nganuman ang tinuod nga iglesia ni Kristo dili sukuhay ni Kristo. Ang tinuod nga iglesia ni Kristo nagsusunod or nisunod mga kaigsunan sa doktrina sa bautismo ni Kristo nga gitudlo niya sa mga apostoles. Mao ra atong conclusion igsoon. Bisag magamit pa kadiya og Baptist Church o unya wa kay di po kamo bautismo narabay po yung mga grupo igsoon nga kung nakuan gyud na himamat nako nga nag-claim sila nga Baptist kuno sila, Baptist Church nagisgot ka nagbaptist pero di mo raw bautismo, diba dili panglinlang nga. Baptist Church, Catholic Church, ang Catholic mao gihapon ni gala nag-claim nga sila founded by Jesus Christ. Unya gigamit dali ito mga referensya nga ilang hinimo. No? Balikan ako igsoon. Mailan nimo ang tinuod nga iglesia kung ang ilang doktrina unsa man kana baganing parehas doktrina sa mga apostoles. Mailan nimo ang tinuod nga iglesia kung sila nagsunod sa mga katudloan sa mga apostoles. Kung ang mga apostoles nagbautismo sa pangalan ni Jesus, kaya may sugo ni Jesus Christ sa Mateo 28:19 nga ibautismo ang pangalan. O kana nasabtan sa mga apostoles. Therefore, pagtuman nila ang ilang gibautismo sa pangalan ni Jesus. Kung kana nga iglesia wa magbautismo sa pangalan ni Jesus mga higala, kana understandable nga di na sa tinuod nga iglesia, piki na sa nga paka-iglesia. Bisan mag-claim pa nga sila mao'y iglesia ni Kristo, founded by Jesus Christ, o niya sila mao'y existing ng daan sa unang simana pa lang sa creation, o niya ang katudloan, ang ilahang doktrina sa simbahan lahira sa doktrina ni Kristo o sa mga apostoles nga sinugo ni Kristo. Ang matawag igsoon dili ni sa atong iglesia, piki nga pagka-iglesia. Ako manghinaot no nga kini maong video makatabang kini sa pagpauswag sa atong kaalam nga langitnon. Dili kaalam nga kalibutan nun, tudkay ang kaalam nga kalibutan igsoon way kaposlanan, pero ang kaalam nga langitnon magadala kanato ngadto sa kalawasan nga igsoon. Ang kaalam nga langitnon, hallelujah, di ni makawat og tao ug unya ang kaalam nga langitnon ang atong padulungan salvation. Nga naman pag makabalo ka sa kaalam sa Dios, pag maablihan ang imong kaugalingon, ang imong salabutan pinaagis kaalam gikan sa Ginoo, kung masabtan nimo nga ang mga apostoles diay sila mao'y nakatuman sa sugo ni Kristo, o ang mga sugo ilang tuman sa paagi sa pagbautismo sa pangalan ni Jesus, kung masabtan nimo igsuon kana rest assured or do not assurance nga imo nang ma-avail ang salvation nga gisaad ni Kristo diya sa Marcos 16:16 nga motuo og magpabautismo maluwas. Pero kung ang imong bautismo dili siya parehas bautismo sa mga apostoles, mao pananigson nga hinulsol ka sa imong kaugalingon o mobalik ka sa doktrina ni Kristo ngayang gitudlos mga apostoles. God bless you, and hangtod sa sunod higayon mga higala kay kini nga programa mao gihapon ang usisa nato sa kamatuoran aron ta igsoon mahimo tang gawas nun o makabaton kita sa kaluwasan na spiritual igsoon nga spirituanon. So daghang salamat mga higala, og ako nagapanginaot no nga hangtod sa sunod nga panahon ang sundon gyapon ninyo ang atong programa usisa sa kamatuoran nga possible nga naa sa makita nato sa Facebook Live, ug unya kung doon na tay mga
kani ba ganing mga interruption, no, nga dili ta makakuan sa Facebook live pinagi sa kakulian nga doon tay mga kuan sa internet connection. So ato lang himo pinaagi ni ini igsoon nga video, no. So sumuna ko igsoon ang tinuod diay nga iglesia nga tinukod ni Kristo kato lamang nagsunod sa katudloan ni Kristo. May igsoon basaha ang Biblia aron imong masabtan ang balaang kasulatan. Kay kon karon igsoon magsunod lang ta sa gipangsulti ning uban unya di ta mabasa sa Biblia, possible igsoon nga ang kaluwasan nga ato ang ginasunod dili na tinuod. May imong mapiki, no. So paningkamutan nato nga ang Biblia maoy ato ang madiscovery pa, no, malabas labaw igsoon nga ato madiscovery. Di ta mo sunod sa mga istorya sa uban tungod kay nagbase lang sa istorya ka word igsoon nga istorya history, history nya possible igsoon nga maghimo-himo kag istorya edi binotbot. So kung ari ta sa balang kasulatan, ang balang kasulatan igsoon is pulos kamatuoran, no. So hangtod sa higayon, ako ingon nga ang Dios panalangin sa matag usa sa mulantaw nining video, ang Dios maghatag usab og dugang kaalam kaninyo mga higala. So God bless kanatong tanan o hangtod sa sunod higayon, maayo ang Dios. Amen. Hallelujah. Abot ka sa higayon nga wala ko damhan sa tanang kakulangon ipunan mo. Walay sama sa imong kamaayo, tapuso ka ngayon nga aragaran ka. Sumani mo na imong gipabaton, kanak mga dilihang ayang pasayloon. Sa mga saad mo, Diyos, na akong naangkon, ikaw na pabilin nga Okay, nagpadayon kita sa ato ang pagpaminaw sa usa ka awit nga naguluhan gipabaton og padayon higson sa pagpaminaw sa mensahe sa awit. Kaya pagpunasayo na ikaw ang tanan ko, sa dihang nailuhan ka, iluwas mo. Alang di ay mga higala sa ato ang doon natin dugang i-input nga Bible nga pwede din nato igsoon nga ma-view kini nga ato ang mga videos pinaagi sa ato ang sa YouTube. So makita igsoon ang ato ang YouTube channel nga entitled as Inspired by the Scripture. So pwede nato igsoon nga malantaw pinagi sa YouTube, and then pwede pa sa nyo igsoon nga i-share, no, ang mga videos aron makatabang ta sa paghatag usab og information sa uban nga wala pa higala masayod sa kamatuoran, no. So ako rang hangyo pod ang uban, no, nga i-share lang ang mga video sa mga videos nako tanan, okay, aron pod igsoon nga makatabang ni uban nga wala pa masayod sa kamatuoran. So makita igsoon. So may possible mga higala nga ako ang YouTube channel tungkol kay jutay patag mga videos, gamay patag subscribers, no, pulo pa tong subscribers, pero sige lang, okay lang na. Ang ato lang higala nga kung di ninyo makita inig-search sa YouTube ang ato ang YouTube channel nga Inspired by the Scripture, pwede niyo igsoon nga i-click na ako'y link dito
sa Jason Anadon Himina nga Facebook account o niya sa ako ang information doon ako'y link din ha mga higala nga inspired by the scripture nanay link diha no sa YouTube channel paki-click lang and then matik na naigsoon nga mo appear na sa YouTube no. So kung di ninyo again and again kung di ninyo ma-search ang ako ang YouTube channel sa YouTube, pwede ninyo nga balikan ang inyong Facebook dayong i-click ang akong pangalan dayon sa na ako'y link no sa akong Facebook account nga YouTube no link. So i-click lang na igsoon aron inyo sab nga ma-view ang ako ang or ang ato ang mga videos may tungod sa pulong sa Ginoo. O niya doon na sabtay Facebook live no nga usisa sa kamaturan basta mayroon ta connection igsoon ato ra nga mapadayon gyud ang ato ang live video. Pero kung dili siya or wala maayo nga connection pinagil lang sa video recording igsoon. So mana na follow lang ang ato ang Facebook account no nga Jason Himina. And then i-subscribe lang pod no palihog sa ato ang YouTube channel no nga inspired by the scripture. And again, kung di niyo makita ang ako ang YouTube channel, unang-una i-search ninyo Jason Himina sa YouTube. Kung di pa niyo makita igsoon, nanako assurance ihatag ninyo nga ang ako ang YouTube channel na nakoy link sa ako nga Facebook account. So pag click niyo sa ako nga link, matik na naigsoon moabot na sa YouTube. So inyo nang malantaw ako mga videos dito. Hoping no nga mo matik ni sa niya nga mo appear. Pero once nga nakasubscribe mo igsoon matag video, mo appear na ni sa inyo nga YouTube. So daghang salamat. Ato sab nga i-continue ang pag-play sa ato nga awit nga gipa lanog karon naguluhan o gipabaton.